Dugang kalungsuran ang bisitahon sa National Telecommunications Commission kun NTC o mga telco sa alang sa karavan sa pagparehistro sa mga SIM card. Sa datos nila, kapin 27 milyones na tibok nasod ang nakaparehistro. Ang detalye nini pinaagi sa live report ni Nico Serino. Nick? Yes lang, tinguha ni ini sa NTC nga mapalambo gyud ang SIM registration sa katawhan na pagtuman sa bag-o nga napasar nga balaod. Miyerkules sa miaging simana gibisita sa mga representante sa tulo ka telecommunications companies ug sa National Telecommunications Commission ang lungsod sa Moalboal. Alang kini sa paglusad sa facilitated SIM registration, pag-awhag sa mga tao nga musanong niini. Giabaga ng mga naglisod og dili kaantigo sa proseso nga gihimo online. Kapasalamat sila kay namang guy uban murag hesitant sila mo pa register kay gatuo sila basic ang magpa-register sila basi mga fake links ang ila makuan. So murag ang feeling nila murag safe sila mo pa-register nga. Gipahibaw sa ahensya ang musunod nila nga schedule sa registration. Pebrero 2 sa lungsod sa Oslob, dayon Pebrero 3 sa Malabuyok. Gilusad ang programa aron mas mapasabot pa ang mga taga-lagyong lugar sa proseso ug importansya sa pagpa-register sa SIM card. Hinapos sa buwan sa Abril na ang deadline niini ug sa mga dili makatuman, hayan ma-deactivate ang SIM kung dili rehistrado. Facilitated SIM registration kay atong i-assist ang ang mga subscriber, mga postpaid or prepaid sa mga telcos na kay tua ang operational nila nga lugar. So ang kitong ang dissemination and information ang kito ilang mga tanang barangay. Sa dato sa NTC sa Tibok Nasod, base sa report sa mga telcos, kapin sa 27 million ka mga SIM cards na ang narehistro. Lan sa pagkakaroon doon na pa mga tulo ka buwan sa atong mga kaigsuonan na una sila maabot kining deadline sa SIM registration sa April 26. Magpakisayo lang taga-Maylan sa atong mga nakauban din o atong mahimamat din kung nakaparehistro na ba. Chip, mayong hapon o marika. Unsa may ngani mo, Chip? Si SG Ronald Moreno Kangke. Kumusta, nakaparehistro na ka sa imong SIM, sa imong cellphone? Wala pa ko ka-register sa akong cellphone kay nagkampa ko na need pa ko sa uban kay mo pa lagi nagkampa ko ba pero ako nang i-register gyapon akong cellphone. Asa may imong cellphone ba? Amo ni so. Ngano unsay pasabot imong naniid ka pero nahibaw nakaasa ka unsay pamaagi sa imong pag-register? Asa ka magparehistro? Base sa ako ang kuan karon sa ato mo i-search naman kuno sa Google nya. Adto lang ka mo enter ka dito. Sayo naman ko pag-registered pero abot-abot lang sa ko, basta sa sunod buwan na mag-register na jud ko kay handlo ko ba kay i-block man kuno nilang simpak. Para nimo maayo na magpa-register sa SIM card unsa may kaayuhan na ni? Mas nindot na siya maayo na kay para ma-monitor gid ang individual nga tao kung sa mga binuhatan ba. Daghang salamat usuli apelyido nimo, Chief. SG Ronald Moreno Kangke. SG Ronald, daghang salamat, Chief, sa paghatag og gamay pamahayag. Wa pa ni siya makaparehistro, apan mo parehistro ni siya sa umaabot. Magpakisayod lang sa proseso. Dahil laing sa estudyante. Doy, mayong hapon, asa man ka? Pauli na ka? Pauli na. Diin makagikan? Sa Abilana. Abilana, Ispila, yun. Nagpalandong man guni siya dirilan kay medyo murag ni ulan man din napita sa barangay Lahong. Naghisgot mi og SIM registration. Imong cellphone nagunit magkakaroon nakaparehistro na baka? Oo. Ang papa na parehistro. Dugay na bag-ulang. Baguhay lang. Baguhay lang. Kumusta man kuno ang proseso sa pagparehistro sa imong papa? Dali ra ba? Dali naman. Dali ra. Oo. Para nimo nganong kinahanglan man nga ipa-register na to ang SIM card sa tong phone? Para kung mawala imong cellphone kay kanang dali ra kanimo makitan. Pila man ka SIM imong gamit? Usara. Usara. Sukad na register imong SIM, wala nakadawat pabaka o kaning mga spam, mga messages, kaning mga pangilad. Doon na pa ba? Wala naman. Wala na. So para nimo mas maayo nga ma-register gyud ang SIM. Okay. So tingan gali nimo? Shieldtel. Okay, daghang salamat. Estudyante ni siya mga kaposo si Shieldtel High School student. So nagpahinumdom lang ang NTC nga magpakisayod lang gyud ang mga tao. Sayo naman kuno ang proseso sa pag-register
Magpakisayod lang sa ilang mobile network sa mga telecoms tungod kay sila sa mismo moabag sab sa ilang mga subscribers sa pamaagi. Unsaon kini pat online gyud ang proseso ninyo. Kung dili, dunay mga registration centers kining facilitated SIM registration areas nga ilusad nila sa NTC. Mao kanang latest gikan din sa Lahog, Alan. Okay, daghang salamat Nico Serino.